Mga bay, may buntag sa tanang mga bay. Tirada ro mga bay natay utan di mga bay kaning munggos mga bay o atong gisagulog galay mga bay o kaning kalamunggay mga bay di na po tay bulad di mga bay di na mawala mga bay bulad tilapia mga bay ang pinikas o kanang bulad sa tianggi mga bay o. Matik mga bay, mga on yung mga bay kay medyo gusla man atong pamahaw din napita o. Unang hungit mga bay o. Tapos ang tayhupon mga bay kay medyo init-init pa yung pag-ayo mga bay o. Pero okay na mga bay kay lami ng init mga bay pamatik mainitan na itong ginawaan di mga bay ba. Oh, ay bulad mga bay ato sa paakon na indikta di mga bay kay lami mo siya ipare sa ning utan nato mga bay kay ug walay uta ay walay bulad mga bay ay wa jud lami na tong utan di mga bay oh. Mo na siya tirada na ron mga bay. Oh, mga unta ninyo mga bay kay medyo gusla naman atong pamahaw din napita oh. Ato sa isang imikos-mikos di mga bay di ato sa di puta pag sikaw na ng mga mantikaon mga bay ato po sa gulag mga utan-utan mga bay ba kaning mga green mga bay ba. Oh. Palupig na tong munggos mga bay kay muna tong kuan ron tirada ron kana munggos ba. Oh. Palapan ba ito ning bulad mga bay kaning gipay tatos tianggi mga bay oh. Ato ra na siyang giprito di mga bay oh. Paakon din nato na siya mga bay di paluapan nato ning bahaw mga bay. Pirti yung lami ang kauna mga bay panington jud ani mga bay oh. Sayo pas buntag mga bay panington ni danig sayo mga bay kay oh. Mo pod palupig natong utan diyang gaso-aso pa man na mga bay oh. Bag-o pa jud na siyang luto diya mga bay oh. Matik mga bay, mangaon tayo mga bay. Matik.